Duha ka mga traffic enforcers sa City Traffic Management System kung CTMS sa Lapu-Lapu City nga nagpositibo sa surprise drug test ni atong Hunyo, wala una tuguting makapadayon sa ilang fieldwork hangtod nga mugawas ang resulta sa confirmatory test. Siluan Mayrundina sa report. Sa tulo ka mga traffic enforcer sa Lapu-Lapu City nga nagpositibo sa surprise drug test niadtong Hunyo 1, usa kanila kinsa usa ka special job order personnel wa na mobalik sa trabaho. Apan ang laing duha ka mga job order personnel parehong ni-insister nga wa sila mogamit og gidiling drogas. Busa gipaubos una sa confirmatory test ang resulta sa initial screening sa duha ka mga naasoyng traffic enforcers. I talked to Sir Mario Napole and I told him nga ipa-undergo ni nako og confirmatory test. So unless nga wala pa ang confirmatory test results, ipa-office based lang sa nato sila. Apan sa phone interview sa mga sakop sa media sa pango sa CTMS, Mario Napuli kagahapon, gipasabot ni ini nga kay wa pa man siya nadawat nga order gikan sa city administrator nga nagmando nga di na patrabahoon ang duha ka mga traffic enforcers hinungdan nga iya una kining gipa-duty. Huwag kay cocktail. Atel. Pero kung naano ko'y order, gikan sa city administrator nga di na pag-duty-on na undang mo na. Human masayod ang pangu sa close-up, gipabalik una niya sa office-based nga mga trabaho ang duha. Akong ki-confirm si Sir Mario and si Sir Mario iyan ang gi-recall nga ipa-office based to no until such time nga moabot ang drug test or confirmatory test result. Gipasabot ni Gary Lau, pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention nga samtang gitinguha sa dakbayan ang usa ka drug-free workplace, bukas usab ang dakbayan nga mohatag og second chance sa mga naggumon sa gidiling drogas pinaagi sa pagpaubos kanila sa outpatient drug rehab program. Apan sa 31 ka mga kawani sa City Hall nga nagpositibo sa surprise drug test sukad sa niaging tuig, duha lang kanila ang nakahuman gayud sa outpatient rehab program ug nakabalik sa trabaho. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.